Ang Ginoo manaa kaninyo, manausap kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, kung ang imong igsoon makasala kanimo, adtua siya og pakita siya sa iyang sayop. Apan himoa kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo, aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. O kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayod kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta, magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga tuwa sa langit. Kay kun may duha kun tulo nga magakatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, ang maayong balita alang sa atong kaluwasan. Daygon ikaw o Kristo. Pasalamat sa Ginoo sa kahigayunan sa pagsaulog santos nga misa karon adlaw Miyerkules, piyesta ni Santa Clara. Dili akong schedule, apan akong kauban ningon niya, pulihi usa ko bay kay doon ako'y importante nga istoryahon. Okay, no? Why problema kay wala man pod, dili man conflict sa akong schedule. So akong gidawat nga ako lang mo misa. Blessing in disguise tungod kay para nako dunay duha ka butang nakahatag og kalipay. Sa unang bahin, nining basahon sa Deuteronomio, padayag kanato, gisaysay kanato mga igsuon, ang yutang saad, tibok yuta sa Galaad, hangtod sa Dan, ang tibok Neptali, ang yuta sa Ephraim ug Manases, ang tibok yuta sa Huda, ngadto sa dagat sa Mediteraneo, kinatibukan. Og mingon ang Ginoo ngadto kang Moises, mao kini ang yuta nga gisaad ko kang Abraham, kang Isaak ug kang Jacob, nga akong ihatag sa ilang mga kaliwatan. Gipakita ko kini kanimo apan dili ka makaadto didto. Pakita sa Ginoo ngadto kang Moises ang ginatibuk-an sa yutang saadon sa kaanindot, apan dunay gi pasukip sa iyang mensahe, dili ka makaadto didto. Ngano man kaha nga imbis nga duol na sila sa yutang saad, no, kanindot di ay sa maong yuta nga gisaad sa Ginoo, nga iyang ihatag sa mga kaliwatan ni Abraham, Isaak ug ni Jacob. Pero nganong dili man siya makaadto didto, no? Ginalang kanindot kay sa mong pagbasa wala magreklamo si Moises, no? Tako na kaayo nga tinuod ang giingon sa Ginoo. Nakita niya sa iyang duha ka mga mata o na-feel niya ang kanindot kalipay kinsa may dili malipay anang makita na nimo nga haduol na ug mao na gyud kini. So tingali nag-uol pod si Moises
Kay niingon man ang Ginoo, ipakita ko kanimo kining tanan apan dili ka makaadto didto. Ang Ginoo ray nasayod sa tanan. But one thing very remarkable, that maturity of faith ni Moises, no? Pagkahingkod na sa iyang pagtuo. Anyway, nagkaedad-edad naman po siya aning panahuna. So, nadawat niya kung unsay pagbuot sa Ginoo diha sa iyang kaugalingon. Wala siya nagreklamo, wala siya nagmahay, ug wala siya nagbagulbol. Murag sa laing bahin kung mamalandong ta, dako na kayo kaniya, naka-establish siya og relasyon ngadto sa Ginoo. Face to face, nakighinabi kaniya ang Ginoo sa makadaghan nga higayon. Gipakita gayud niya ang iyang kagahuman sa iyang katawhan nga siya gayud ang Dios sa tanan. So dako na kini, no? It's enough, no? Dili na angay nga magreklamo, no? Ingon ko nga nalipay ko nga ako nakamisa karon tungod kay sa daghang higayon sahay sa akong kinabuhi dunay mga unanswered nga mga question sulod sa akong kinabuhi, no? Kay bago lang ko na install din sa parokya din sa atong shrine. I had wanted to finish daw na pa yung mga unfinished nga mga proyekto unta nga nindot sa parokya nga akong gibiyaan nga I negotiated nga extended lang sa gamay kay para nako kanindot kung mahuman nako ang pag-renovate sa altar nga nindot para nako nga design in preparation for the 25 years jubilee sa pagkatukod sa parokya. Pero wa man gyud mosugot ang among superior, no? You go, no? Nga asa ka ipadala, no? Pasag din na ang mupuli nimo nga maoy magpadayon sa mao nga proyekto, no? So para nako answered prayer gihapon nga makaplagan nato ang tubag sa maong pangutana sulod nining atong mga pagbasa karon. Be content, no? Unsay hatag sa Ginoo alang kanimo, grow where you are planted, no? Ayaw na kay igo na kana nga ikaw nabati nimo ang pagtawag o nabati nimo ang pagiya ug pag-uban kanimo sa Dios sa daghan ug sa mga nagkadaiya nga mga pamaagi. Secondly, diha sa atong ebanghelyo nga naghisgot mahitungod sa fraternal corrections, no? Nga pahimangno ni Jesus ngadto sa iyang mga tinunan, kung ang imong igsuon makasala adto siya pakita siya sa iyang sayop, himuha kini nga kamurang duha, no? Hanindot, no, nga para nako when my brother priest asked me to take over his schedule because he needed to talk to someone, no? Ingon ko nga posible gyud ay gihapon. O matag karon og unya nang hitabo kini sa atong kinabuhi, no? Sahay blessing in disguise nga anaa ang kahigayunan diha sa pagdialog, diha sa istoryahanay, no? Kay wala may imposible kung pangayoon nato sa Ginoo ang kasulumbaran sa tanan natong mga kalisdanan, labi na gayud sa tawhanon nga relasyon, no? Siya ray maghatag og mga pamaagi. Unya dili lamang nato ingon nga dali-dalion ang mga desisyon diha sa atong kinabuhi. So kutob sa atong mahimo buhaton paningkamutan og dili lamang kita mangandoy og mga dagko og mga butang nga usahay beyond our reach, beyond our grasp, no? So igo na, no? Si Santa Clara diha sa iyang tinguha sa pagpuyo sa kinabuhi sa pagkakabos, subay diha sa panglantaw sa atong Ginoong Hesukristo nga bisan Dios nagmapausanon sa iyang kaugalingon, nagpakakabos aron nga kita makaambit sa kadato sa iyang Dios non nga kinabuhi. Daghay nag-ingon nga unsa nga matang sa kinabuhi ang ilang gipuy-an sa ilang pagpuyo sa kinabuhi sa pagkakabos, no? Apan siya nag-ingon
alang sa wala makasabot, kabus gayud kami apan na dili tanan nakakita diha sa kadato sa bahandi sa Dios nga iyang gihatag ngari kanamo. So hinaut unta alang ni adtong nakakaplag, alang ni adtong naninguha sa pagpuyo sa kinabuhi sa panag-ingnan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpakakabos tungod og alang kanato aron kita makaambit sa iyang Dios nun nga kinabuhi ug madato kita sa espirituhanong mga gasa dili sa atong kaugalingon nga paningkamot ug paninguha kundi ang Dios nga naghatag kanato niini nga grasya. Hinaot paunta. Palihog manindog.